Bi alas kiting parabagting ang takna sa kagabion diri sa Middle East. Oh, alas 10 na kapin. Bit na alas 11 pero ni hapon ko kay gigutom ko kapoy ko kamas kung adlaw. Unsa man mangit-ngit man. Ito. Nanto yung mga bay galuto ko itlog. Tawag mga lamas. Siyempre, ang dahon. Dan sa gunay. Paborito sa inyong lola. May sa Facebook. Bahala na gabi na. Kaon na pa. Gutom. Gutom ko kamas. Gutom ka baga. Gutom pangijuran. Hello bay, maribig ka limpiado magalso. Darabay na, kuan natin ka bay na. Nauntag mangga bay. Na mangga bay, na uyap bay. Na mangga, makanguba yung dagway. Guba na yung dagway daan. Ano yung nakaguba? Naunta ninyo. Ganun, buyag-yag nyo na kung nga mo bay. Maribik limpiado magalso. Bahala nagbisig kamas basta kay purmado yung hapong kilay ba. Wala na bantay ng kalakihan eh. Mas lang. Sige lang. Naunta ninyo. Nagabinan na yung kaunan eh. Hindi ganiha. Dali man itong kaun ganiha. Ito na klarong kaunan ganiha yun. Bay, nuri si Lorio Katan. Naunta bay, pumunta na bay. Salamat bay sa pag-reply nimo sa mga bang comment. Salamat bay. Belated happy birthday di ay. Kanimo bay Flor Suyosa. Gahapon. Gahapon pizza city no? Bulan sa Marso. Ganyan pa na ako nakita ng imong comment. Talagang sarap ko ng online karong lawag yun. Takalibutan sa Facebook. Busy kayo yung mga Lola Inday. Pangkamot. Tama at tama para sa mga pamilya yung taon. Happy Women's International. Happy International Women's Day di ay sa tanang mga babayi sa tibuok kalibutan o sa mga nagbayi-bayihan. Ugo mo ni. Bito mo ni great na ko no, wagi ko nasayod sa mga celebration sa matag adlaw. Murag naanad na ko ba nga. Dini napita. May celebration din higoy. Bisa bagong tuig din hiwa. Bagong tuig Pasko, wag gini nila diri ba. No. Murag naanad na lang sab ko eh. Ang kinabuhian eh. May celebration. Importante na yun ako karon no. Makabalala ko buwan-buwan sa akong pamilya. Malugod. Mga ubang celebration, mana. Mabot na lamang. Gay ko'y kasayuran ni anak. Limot ko pizza usahay. Hindi malimtang pizza yung sweldo. Say, malimot ko pizza. Yan ang pizza haron. Naanad naman ta sa kinabuhi. Kinabuhi matag adlaw tuyok-tuyok lamang. Balik-balik trabaho.
Naandan. Napuusahan nga. Unexpected nga. Trabaho. Na. Kaunta tama-tama na eh. Bawa kusog. Mana kung ka mamilo ko sa kung ilabahan kay. Sa gabi na kay di maayo man matuog ni busog ta. What? Labay ko si Ditan. Salamat, bay. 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 Hala. Bay, Jassy Joy, Rawa, hello ni mo ba? Lusap ka ni mo ba, Amethyst. Jem, dahil salamat ba? Sa pagpangga. I love you most, pod. Maraming salamat kanunay pag-atang. Ako ang mga sugilanos matag-adlaw. Kinabuhi sa kadama, katabang din sa nasod sa mga balas. Lusap ka ni mo ba? Kay Amethyst Gem. Casas Villapando na ito. Amethyst Gem ra akong nabasa. Taas magkaya din mo nga. Mangga, bunot pang mangga. Napay bunot. Ala ka diha. Bye, Raisa Joyce Nabal. Hello to kanimo ba? Kanimo ba Raisa Joyce Noval is sculptor. Hello sa kanimo ba Feb Bungkawel. Kay Raquel Arizo Talingting. Hello sa kanimo ba Ami Sastrilias o Ami Sastrilias Dalida. Shout out please Inday sa Sastrilias diri sa Kabadbaran, Agusan og Dalida family diri sa Sugod, Leyte. Hello din ha sa Sastrilias family sa Kabadbaran, Agusan ug sa Dalida family diha sa Sugod, Leyte. Hello niyo tanan mga bay, tagak ng kanon ta mga bay nyo. Ako ani dungano na akong serbisyo di kaninyo sa akong pagkaon kay man ani na ampo ko ilain mo maglisod na kong video. Yung nakitaan jud nga tagsara ko maka-live live ra ko basta wa na himo nga naaman diha gud ko sige na lang panawag ba man nga di malika di makuan ni kayam. Bye. Delin Cherry. Delin ba ni o June? Deyon. Atay wa na ko kasabot kung agi. Ano ko? Wilis-wilis ni kalaki ni. Hello sab kay Nining Biorong. Kay Yolo Gio. Kay Ignel Bag-o. Alulino hello sab kanimo ba? Mura to akong mga nakopya ba no karong gabi na pinaspasay itong kakopya ako naghukad kopya sa ako kay may na lang may igking ng mga kigol ninyo diha nga ako ang nasibya ang inyong mga ngalan kung sa inyong kalipay mausap ang akong kalipay ta ako ginantagaan ako gayon panahon para lang ninyo pero akong kilay karon na buot lamang lami ni porma ni isa kani didapito kani ba kani masambot na lang sila kapuya nagpanday ng kilaya nagas na biya po ang buhok bay buhok bay si butang kuam doong butang basilin og igwat nagas po biya
Laka Ginoo ko, nasinaw na akong plato. Nahurot, gutom gid ko. Salamat sa Diyos. Mara to bay. Sugilanan kong adlaw. Dayon lang gyapon tas mga maayong tumon kalibutan na. Kaya na to ning tanan. Dagkon sa kalisod ang atong mga nahigaguman. Dayon gyapon ta. Di ta padaog ha. Ay sundi ra gyud. Samtang may kinabuhi pa. Kaya na to ning tanan. Okay ra po na mahilak kay matud pa sa mga psychologists kanang paghilak makahatag na og dugang kalig-on sa usag-usa na okay ra gyapon na may hilak ta kay para mapagawas ang atong kuan ba magipangbati sa ilalom. Okay ra na katabang gyapon na kay para pinaagi ana makamurag maluag-luag na atong paminaw na maligo na ta pag maligo na ta pagkahuman ni anak kay pagawas naman nato ang atong debate then maka-smile na ta so timaan na sa usa ta ka lig-on nga pagkatawa bisag unsa pa mga pagsulay no itong nahiaguman wala naalang-alang si Papanila pa ning kamot. Salamat yung tanan mga bay. Dinhi na lamang kukutob na. Bisa pa ka ko yung taon sugton ani ni kuan lolo YouTube. Wa pa yung taon gi-aprobahan akong monetization. Ako ang hugason ako ba yo manamis kag panihapon. Dito pa dito na. Alas 10 media na antak na sa gabion. Pero okay lang yapon eh. Sige na, bye-bye na kayo. Mukabkab ako. Salamat yung tanan. Mura to. Kini ang inyong hindi kabkab. Inyong na isarang may sa Facebook. Ang Facebook, Gimo Radyo. Salamat yung tanan mga bye.